Mga kaigsuunan, maayong buntag kaninyong tanan dinha. Sa ubang lugar sa Canada, maayong gabi kaninyong tanan. So, sama sa gihapon, nagapasalamat akong dako nga kita makatuon sa pulong sa Ginoo nga maoy suga sa atong kinabuhi. Sa dili pa kita magsugod, atong hangyon ang atong Ginoo nga siya'y tinuod nga teacher karon. Ako mutabang lang ko, ako usab gatuon sa pulong sa Ginoo. So, mag-ampo kita. Amahan mong langit nun, nagapasalamat kami ni ining panahon karon nga kami makatuon sa imong pulong. Sa imong pulong nga maoy makapabag-o sa among kinabuhi, ang imong pulong nga maoy makahatag og kalipay kanamo samtang kami galisod sa kinabuhi. Ang imong pulong nga maoy among hope, among paglaom, among pag-asa sa among kinabuhi. Ginoo, hinaot punta nga ang Espiritu Santo maoy magauban kanamo karon. Siya ang tinuod nga teacher. Sa ngalan ni Jesus, Amen. Sa atong mga practices, sa dili pa kita magsugod sa atong lesson karong adlaw, mag-review kita. So kining kapitulo 9 dugay na kita, and hindi pa nato nahuman. I hope nga mahuman nato ron. Pero mag-review kita sa atong gitunan sa mga previous lessons. Dinhi sa unang chapter, gisugo ni Jesus ang 12 katinunan. Nga magsabog sa maayong balita dito sa ilang area. Kini temporary lang. Ang gingon ni Jesus nga mulakaw mo, sultihan mo ang mga tao mahitungod sa gingharian sa Ginoo. Apan ayaw kamo pagdala og sapatos, ayaw pagdalag balon, ayaw pagdalag sungkod, o ayaw pagdalag sinina, usara ka buok. So ang gusto ni Jesus nga sila mosalig sa iya. And then ato sa gitunan nga si Herodes nga maoy hari sa unang panahon, naglibog siya kung kinsa man ni Jesus. Abi niya si Jesus mao ang gipaputan ni gliog nga si Juan, o siya usab na hadlok nga ang iyang power, ang iyang gahom makuha nga dili na siya mahimong hari niadtong panahon na. So gusto na mabawaan kung kinsa ni Jesus. And then sa versikulo 10, ato usab nga makita nga gipakaon ni Jesus ang 5,000. Imagine, huna-hunaa nga sa jutay lang nga supas, jutay nga tinapay og isda, gipakaon ni Jesus ang sobra sa 20,000 ka tawo. Dinhi sa atong record, 5,000 lang, 5,000. Apan wala nila giihap ang malalaki, mga babae. So this is more than 20,000 people. Gipakaon niya o mangutana kita, si Jesus tao lang ba ni siya? Ngano makapakaon man siya? Ngano makapakaon siya nga juta ri supas apan pila ka libong gipakaon niya? So ang atong Ginoong Hesukristo, ang uban moingon nga tao lang sila. Apan kung ikaw makapakaon og 5 o 20 ka libo ka tawo sa jutay lang supas og isla, walay makahimo ana ang Ginoo lamang. Og usab ang mga niadtong panahon na usab, ang mga tawo, mga Jew, naghulat gyud sila og manluluwas. Pila ka gatos ka tuig, gahulat sila manluluwas nga moabot nga mo'y muluwas kanila gikan sa Roman Empire. O so si Jesus nangutana, ang paglantos sa mga tao kinsa man ko? Ang uban miingon nga ikaw si Elias, o ikaw ang propeta nga nabuhi. So daghan silang giingon nga ikaw mo ni siya. Apan si Jesus miingon sa mga disipulo, kamo unsa may inyong paglantaw kanako? Kinsa man ko? Dugay na kitang nag-uban-uban, gusto ko mahibawaan nga kamo mahibalog kinsa man gyud ko. Ang gisulti ni Pedro, kini siya mao si San Pedro. Ang sulti ni Pedro, ikaw mao ang Mesiyas nga pinadala sa Dios. So eksakto ang gisulti ni Pedro. Daghang mga tawo wala makahibalo kung kinsa si Jesus. Siya ang Mesiyas,
siya ang buti pasabot, siya ang manluluwas, siya ang Kristo, siya ang dinihugan. Mo na isulti sa Grego. Siya ang makaluwas kanato. Mga kaigsunan, mangutana ko kaninyo, si Jesus ba ang manluluwas sa imong kinabuhi? Ang imong relihiyon dili makaluwas. Si Jesucristo lang kay siya ang nagpalansang dito sa cross. Aron ang iyang dugo mao'y makapalimpyo kanato. Kung ikaw motuo ug mosalig kaniya, aduna kay kinabuhi nga walay katapusan. So, ang gisulti ni Pedro, si Jesus ang Misaya nga gipadala sa atong amahan. And then verse 21, gisigutan ni Jesus ang iyang pag-antos ug kamatayon. Kining panahon na karon, dool na si Jesus moadto sa Jerusalem. Kadaghanan sa iyang misyon dito sa northern Israel. Karon nagpadulong na siya sa Jerusalem kay ihatag na niya ang iyang kinabuhi. O iyang gipasadaan ang iyang mga disipulo nga ako mag-antos patyon apan sa tulo ka adlaw ako mabanhaw. So mao to iyang gipasadaan. And then sa versikulo 28 usab pagka usa ka semana niya na sila miadto sa bukid. Pag mao na giingon nga nabalhin na transform ang dagway ni Jesus ug dito sa bukid nakipag-istorya siya sa duha ka tawo, si Moises ug si Elias, nga pila na kagatos katuig namatay, nakipag-istorya siya. Nakipag-istorya siya may tungod sa iyang kamatayon. And then versicle 37, giayon ni Jesus ang usa ka bata nga giyawaan. Basahon nako versicle 37, basahon nato. Sa pagkasunod adlaw, naglugsong sila gikan sa bungtod ug musugat kang Hesus ang usa ka dakong panon sa mga tawo. 38, unya gikan sa pundok may usa ka tawo nga misinggit. Magtutudlo, tan-awa in taon ang akong anak nga lalaki. Bugtong ko siyang anak. Moatake kaniyang usa ka espiritu ug mokalit lang siya singgit ug mokirig nga magbula ang baba. Gipaanto siya ni ini pagayo ug halos dili na lang siya mubiya kaniya. Moatake kaniya ang usa ka espiritu ug mokalit lang siya singgit ug mokirig. Verse 40, gihangyo ko ikaw ang imong mga tinunan nga paghingilen sa espiritu apan wala sila makahimo. Iya din gihangyo ang iyang mga disipulo nga palihog ug ayuhan ning akong anak apan dili nila kaya. Unsa man siguro ang gibati ni Jesus. Si Jesus mitubag sa versikulo 41, pagkawalay pagtuo o pagkahiwi sa inyong huna-huna. Iyang gisultihan mga disipulo. Magsige na ba lang ako uban-uban kaninyo? Magsige na lang ba ako pailob kaninyo? Unya miingon siya sa tawo, dada dinhi ang imong anak. Sa pagduol sa bata, gibunal siya sa yawa ngadto sa yuta o gipakirig siya. Gipagula ni Jesus ang yawa, giayon niya ang bata o giuli ngadto sa amahan niini. Og nahibulo ang tanan tao sa dakong gahom sa Dios. So dinhi sa atong pagbasa, nakita nato nga usa ka bata nga gisudlan og yawa o kini gipagula ni Jesus. So sa imong paglantaw, kinsa man ni Jesus? Ordinaryo ba siya nga tao lamang? O siya ang Ginoo? So maunay inyong decision sa inyong kinabuhi. Kaya ang decision ninyo nagasandig ang espirituhano ninyong kinabuhi. Sa versikulo 43, gisigutan pag-usab ni Jesus ang iyang kamatayon. Samtang natingala pa ang mga tao sa tanan gibuhat ni Jesus, miingon siya sa iyang mga tinunan, ayaw kamo kalimot sa akong isulti kaninyo karon, ang anak sa tao itugyan ngadto sa gahom sa mga tao. Anak sa tao buti pasabot mao na si Jesus. Ato na ning gi-explikar unsa ning anak sa tao. 45, apan wala sila makasabot sa kahulugan niini.
kini kanila aron dili sila makasabot niini og nahadlok sila nga mangutana kaniya mahitungod niining butanga. 46. Kinsa ang labing dako? Bisag sa akong kaugalingon karon sa akong pagdula og tennis, usahay makaingon ang ubang mga kauban ako, kinsa man gyud maayong mudula anig tennis o kinsa man gyud maayong mudula og basketball. Pananglitan, kini pong mga disipulo, naglali sila kung kinsa ay pinakasikat nila nga disipulo. Gusto niya nga kining mga disipulo gusto nga sa gingharian ni Hesus sila mga sikat sila didto. So abi nato og ang mga disipulo mga santos apan sila usahay magkasayop di ay pariya usab di siya kanato nga gustong magsikat. Apan unsa may gusto ni Hesus? Gusto ba niya nga ikaw siging magpasikat sa kinabuhi? So utro na ko basa ang 46. Unya naglalis ang mga tinunan kung kinsa ang labing dako kanila. Apan nahibalo si Hesus sa ilang gihuna-huna. Bosa may kuha siya usa ka bata ug gipatindog sa iyang kiliran. Og miingon siya kanila, ang mudawat nining bata sa akong ngalan mudawat kanako ug ang mudawat kanako mudawat usab kaniya nga nagpadala kanako. Kay ang labing ubos kaninyong tanan mao ang labing dako. So kung gusto kang magpasikat, kinahanglan mahimo kang servant. Kinahanglan magpaubos ka. Kinahanglan mahimo kang sulugoon. Mahimo kang maid or janitor sa kinabuhi. Mao na gusto ni Jesus. Versikulo 49, si Juan mingo kaniya magtutudlo, nakakita kami tao nga naghingilin og sa mga yawa pinaagi sa imong ngalan og amo siyang gidid-an kay dili man siya sakop sa atong pundok. 50, ayaw siya pagdid mingon si Jesus kaniya og sa ubang mga tinunan kay ang dili batok kaninyo dapig kanako. Sa dihang nakaduol na ang adlaw ni Jesus mukayab na sa langit, nausa ang iyang hunahuna sa pag-adto sa Jerusalem. Mipadala siya og mga sinugo nga nag-una kaniya ug nagadto sila sa usa ka balangay sa usa ka baryo nga Samaria aron pag-andam sa tanan alang kaniya. Apan wala mo dawat kaniya ang mga tao didto tungod kay nagpadulong man siya sa Jerusalem. Sa pagkasayod niini ang mga tinunan nga si Santiago, si James og si Juan miingon, Ginoo, buot ka ba nga musugo kami nga mag-ulan og kalayo gikan sa langit aron mga masunog sila dinhi. Wow, unsa man ni huna-huna sa mga disipulo nga gusto man nila nga patyon ang mga tao dito nga wala mutuo kaniya. And si Jesus milingi og gibadlong sila. Sa pagkasayod niini ang mga tinunan nga si Santiago, versikulo 55, si Jesus milingi og gibadlong sila og mipadayon sila paglakaw ngadto sa laing balangay. So, itong usa ka baryo dili accepted si Jesus. Dili siya giabi-abi. Ang gimo ni Jesus, sige, kung kamong taga-baryo dili gusto nako, muadto ako sa usang baryo para makadungog sila sa pulong sa Ginoo. Mausad na. Kung naay mga tao nga dili maminaw sa pulong sa Ginoo, aduna po ibang mga tao nga gustong maminaw. So mao nay gihimo ni Jesus. Versikulo 57, ang mga musunod unta kang Jesus. So dili gyud kayo kuan kay unta man lang. Di gyud tinuod nga gusto musunod. Tan-aw nato. Samtang naglakaw sila may usa ka tawo nga miingon kang Jesus, musunod ako kanimo bisan asa ka muadto. Wow, may kang paminawon. Bisan asa muadto, musunod ko kanimo. Si Jesus mingon kaniya, ang mga milo may taguanan ug ang langgam may mga salag. Apan walay kahigdaan o kapahulayan ang anak sa tao. Simpleng pagkasulti miingon si Jesus nga, kung musunod ka kanako, wala kay balay ang ginabuhi lisod kaayo. Ang mga langgam na isalag, apan kung musunod ka kanako,
wala tay balay. So lisod kayo, kinahanglan magdesisyon ka sa pagsunod kanako. Versikulo 59, og miingon siya sa laing tawo, sunod kanako. Ang una miingon nga, Ginoo, musunod ko kanimo. Apan kining ikaduha miingon na si Jesus nga, sunod kanako. Apan miingon ang tawo, Ginoo, muuli una ako aron paglubong sa akong amahan. Insa mo pauli sa ko para ilubong ang akong amahan. Pero ang bote pasabot, wala gyud namatay ang amahan. Sa kultura nila sa unang panahon, ang kamugulangan nga lalaki mao'y responsable nga kung mamatay ang amahan, siya ang maglubong o ang yuta, ang bahin sa yuta iyaha. So sa iyang paglantaw nga, musunod ko nimo Hesus, apan naasay unahon nako. Ang gusto ni Hesus, unsay gisulti? Si Jesus mitubag, pasagdi ang mga patay nga maglubong sa ilang mga minatay. Apan ikaw, lakaw ug iwali ang paghari sa Dios. So importante nga kita tawgon ni Jesus, muingon na itang yes. Dili nato lang taon kung unsa katong mahabilin nato nga mga bahandi. Ang gusto ni Jesus nga kung tawgon kita, siya ang pinaka-importante sa atong kinabuhi. 61, may laing tao usab nga miingon, musunod ako kanimo Ginoo, apan tuguti una ako pagpauli aron pagpamilit sa akong banay. Si Jesus miingon kaniya, kinsa gani katong musugod pagdaro ug unya magsigig lingi sa likod dili angay sa paghari sa Dios. Ang bote pasabot ni Jesus, kung ikaw musunod ni Jesus, ayaw pagtan-aw kung unsay nahabilin kanimo. Kung hindi tan-aw nimo ang imong future. Dinay usa ka babae sa panahon ni Lot nga kining usa ka syudad hugaw na kayo, gisunog sa atong Ginoo. Si Lot, miingon ang Ginoo, sa inyong pamilya walay mulantaw sa likod. Ang gihimo sa asawa ni Lot, milantaw siya kay naa siguro nahabilin didto nga mga kayamanan. Siya nahimong asin kay wala man siya mutuo. Mga kaigsuonan, unsa may atong conclusion na ini? Atong conclusion ni ini nga kita kung musalig kita ni Jesus, siya ang pinaka-importante sa atong kinabuhi. Mag-ampo kita. Ama namong langit nun, daghang salamat sa lesson karon. Hinaot po unta nga ikaw ang magamando sa mong kasing-kasing, nga ikaw unta ang mong Misaya, ikaw mangluluwas sa mong kaugalingon. Sa ngalan ni Jesus, Amen.